ligo may subaron ay atabay. Tabay ba nga nindot kaayo. Makurahong na vlogger na wani bay. Saon man eh. Tino. Tumban-tumban rin na mo. Kami masal didi. Ito tudo ka ba? Dili. Sige. Lupa. Pindot kayo. Suya mo na mo, bay. Suya, power kayong iguanan, bay. Pangpobre rin eh, pero pindot kayo. Pangpobre rin na siya, pero astang tinawad yun. Promise. Nawasan ninyo? Sabi. Kusog bakay sos. Daw shampoo. Toothpaste among gamiton. Kaya sampulan daw ako saon. Pakita kong basta ka mo magani mahutdan mo shampoo. Kini gamiton awa. Jay. Iba kita to. Oh my god! Wow! Ato to siya may. No, wala mo toothpaste ay kanang shampoo, toothpaste pwede na ay hindot kaya sa ulo kay bugnaw kayo. Bugnaw kaya na ba? Usa kabo ninyo nga kuan pangbobo binaldi sa mo. Paano daw diyan? Parang matag balon. Oy. Sabi daw. Jack, nasus ka na Jack? Malamang muti. Oh, di ka magsisilip. Ay, wag ka. Okay, no. Okay, bye. Ya, ang break na kuan. Kiki ang break pa. Apa yung shampoo bay?
Ana na kay diretso. So mga taga-barko na nasa Inter Island, kung amoy tubig, ingnan lang ko kana nas Ligaspi bitaw. Atong mga LCT ni Binson. Tawag ka, kontak lang ko niyo kat padalaan na mong tubig. Anli bay. Start na. Timpla sa tag-juice ha. Kaya ipang uhaw mga animal. Tinidor. Tinidor. Na. Ang mga tag-dili power bay. Baso. Tatay, baso no? Baso no? Di oh? May bobo, may tanga. Tama na. Ano man eh? Ana lang kinabuhi, di ba? Simple na kayo, no? Sunod diri gyapon maligo balag layo kay bay. Amo nga dito ra yung mga ligo. Patabay po siya dool kayo. Pero nindot kay dire kay grabe kusog kay kanang kuan no. No? Kasuya no. Kasuya no. Kasuya no. Kasuya no. Mo awa gunagod. Kung naamis barko bay magka mahuddan. Maraming ligo bay, lamig is paminaw. Ah, so. Gichupa. Nagkot. Isup-sup ang beer na mo bay. Atay. Diyos nyo, pangmumug ko siya na. Ano to kauban ako ba kay pag-abot daw na mo uga na mong kuan pagsuot lo. Maguhan daw yan eh. Layo kayo no. Mga siguro ka kilometro. Kanapin na kita, ge? Kanapin. Guyag alot sa animal. Si Lula, pinaturog ako kagabi. Hapit na may maabot bay. Mga bay. Wagi mi isa ka tulay na pod. Kanang kuya kay nga tulay ba. Bro. Brr. Tama na lang diri akong video dai kay doon na kay ko. Doon na kay mi sa mua. Oh, diyo. Brr.